YouTube channel! So for today's vlog is Taga-Meog Saging! So ano na? Arriba! Ayun na po guys! Actually, doora kayo namang tagaanan. Mukha mo ka. Ikaw saging. Lamig kay ikaw saging guys. Lamig kay ikaw saging kanang murag iha ba murag saging. Oh my god guys, videohan ang tawang saging. Lamig kay na, kay hinog. Ay my god, hinog na. Katong hinog-hinog. So guys, makita ang talent ni Bebe. One. Katong saging nga na, katong saging. Arriba. Arriba, arriba. Sige guys, makita na ang power ni Bebe. Kani okay, pero may bonsalo siguro na. Pinapudbing nga kani. Oh, Bebe. Watch and learn. Watch and learn. Saan bag? Pagkakamas na ako. Ako na. So guys. So, yan yun na pag-roll siya. Magsalo po sa saging. Para di siya maubo. Uy, kuhaan na lang. Magsalo siya para di siya masalo sa lain. Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo hanggang gawin na lang nga. Kailangan ko itong Yan ay pagputolo. Basta magbinuang. Sige, sige. Sige ako. Oh, ako namimiss ka ako. Mary, salo na. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag. Tanawa. Kuhaan na lang po to, Silva. Mahinog na lang na siya. Ala, bunsay. Kani isa daw. Tamok, sayang na sayang. Bonsalo. Salo lagi sa bayot ko, tanawa. Bili man tanan god. Igo ko bisa sundan. Sin, bunsalo lagi sin. Salo. Ay, kay bonsalo. Oo. Salo. Dali na kato daw kato. Pero dalaan na lang na kay basin luyangon ganahan ta magluyang. Ikaw sagot natin. Salo. Kapit. Ha? So, bunsalo guys. Bunsalo. Murag yung gugma ni mo, bunsalo. Murag imuha, bunsalo. Murag dako kayo. Sa gym. Sa gym. Okay, kay pang gym. Cause a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her 20.
So guys, mara na among nakuha sa isa ka bulig nga saging, no? So guys, gahaling na sila, no, para sa saging, para lutuon ang saging. Isira kayo na mo para ang magtaga og saging. Agoy. May nakita ako. Okay, kuha sa nato ni guys. Kay sabal kayo siya. Murag. Sa mga kabit, sabal kayo sa mo ang gugma. Sabal kayo. Ayaw ba kayo maigos, bibi? Ako kabit. So, kung mga kabit dira, ay, sabal po. Please. Please lang. Huwag akong hangyo ninyo. So guys, may nakuha na mo nga saging. Actually, gipili-pilian na naman siya. Na ay bunsalo, na ay dili bunsalo. Na ni siya, guys. So, namin So, kay wala pa man maglungag sa amin, itakang sana mo ang kuan. Ang saging kay mayo gani siya karon kay nag-ulan. Si Bibi kay buot, asa Bibi? Asa mong Bibi? Oh, baby. Gitawag siya siyang mama? Kay mga bibi. So guys, magluto na mi sa saging. O, mubalik na ni unya ini kaluto na. Bye-bye! Bye-bye. Way uyab, kinsa diri way uyab. Pangitan na. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sana all. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab.